Mo to guys, makasudan ba ya pumi og magkugi ka diri sa dagat kay ugwa kay ujamo-jamo kay kwarta basta mang kuan lang kag manginhas na lang ka diri na ay mga kinhason ay mga kasag basta magkugi na laman jud. Hi guys, it's me Gids King Ayon. Maayong buntag ninyong tanan. Adlaw karong Miyerkules, di off nako. Pizza Augusto 25. Karon guys, ako di mong pakit-on diri sa among likod sa among boarding house. Kung di ba ingon ko ninyo nga akong boarding house is dagat, nasa dagat. Actually dagat na jud ang akong boarding house sa akong kwarto, sa akong ilawom sa akong kwarto, sa ilawom sa among boarding house, dagat na jud na siya. So ug mutaob amang langoy lang mo nice man gud siya kay kadto ko nakasuway ba og kanang hang boarding house tubig murag kanang murag water bed na gud siya bugnaw siya magabi pero hung mama sa mudong diri siya sa mobisita siya sa diri sa Tagbilaran dili jud na siya mudong sa boarding house kay mapungot maglagot siya nako kay nganong naa ko no ka boarding house dagat. Pero unsaon man nga ganahan man sad ko diri sa mong boarding house comfortable man jud ko bisan pag maot siya ay di gupod maot kinang kuan gupod basta ganahan ko di man ko pilian gud nga kuan basta kay comfortable ako sa pong pahigda sa ang landlord sa landlady mga buutan din maka kuan punta ug watay ikabayad usahay o watay ka kuan kay apiki og kwarta makahangyo ta so mao na hong kaganahan sa boarding house mo nang dili lang po mamili pero okay ra man sad kay malingaw man sad ko kay makaligo ko og dagat ingon sila hugaw kuno so dili man hugaw ko siguro pero dili man ari man pud mga ligo diri sa pinakalayo-layo. So karon guys ako mong itour diri sa among likod sa among boarding house. Diri mo ni pagatpatan. Naka lugar man gud ko karon kay di off nako unsa wa ko lingaw na human naman kong panghinlo, panglaba, then unya pa po kung hapon mo uli. Kay magkuwat pa man ko sa manghod kay makisakay ra po ko sa iyang sakyanan, iyang tricycle kay pwede ra mag-tricycle. Kay motor pud sakyan di man pwede si jara pud kakuan so makakuan po kay mangumpra pud mi dadun sa mua kay hapit na birthday sa akong papa. So mangumpra mi daan kay para wa na ko dadunon kay lisod kayong manakayan. Labunay tricycle bagi dani ha dire sa Tagbilaran. Unya mao ni ang pagatpatan. Likod ini is mga bahay na gud siya. Ani ko usahay mag picture bisan kung ako ra isa kay malingaw man kung ako ra isa. Waman ko'y kanang kuanan bisan pag ako'y barkada kanang wa na sila na yung mga tagsa-tagsa na sila uyab so ako rin mag-inusaraan diri picture mag vlog magkanta-kanta so mauna siya ang pagatpatan tunas mugod karon pero padong na po siya mutaog mo na pakitpon mo na ako ani sa view diri sa luyo sa Galiares. Unya guys, kanang naa sa building diha. Anak ko nagtrabaho, mao na ang Luyton. Sa kana pod ang Galeria Luisa. Diha po ko nagtrabaho sa una sa sandwich shop nga Galeria. Kana siya guys. O kanang bag-o nga building na kana mao na siya ang Luyton. Anak ko nagtrabaho diha. Anak ko magkabuang sa ari-ari guys kana day anak nga side mao na ang Badyaw community diha dapita ang Dawis so view kayo no ani gali sila mangabo awari sa sila sa boarding house mangabo kung sila tubig kung maputlan sila tubig kung mawadan sila tubig mudong dayon na sila sa among boarding house kaya among boarding house na maligya man og tubig sa paglinog kuno ginadaghanan magparid lagi ng mga sakyanan paruto para magkabuog tubig. Kami po mga boarders tabangan po namo si Kuya kuan sa iyang tubig kay luoy man po kay maka-discount ba pud usahay makatagaan migsudan kalingaw. So nang tinabangay lang gud. Unya guys, diha no Dawis man na siya diha unsa mga daghang bahay mo nagsunugan baya guys pero makabakod naman po sila. Nakatukod na sila kabaling bahay. Ana diha ang Kuswa
makita ninyo ang kuswi diha nga nay daghang isda ana mamaligya. Ana pud mi mapalit ag ana pud mi mag-jogging. Unsa diri guys sa palibot ana guys ana ang kuswi. Ay kuswi. Balik ko sa kuswi. Aroy kanang itanan galing na kiupsi. Ana guys, ang pulta ana is 2 pesos ra sa una. Pero karon ba giabulihan pa ba na karon nga kani laging lockdown. So, wala na siguro aprehe. Pakuanan man pero talagsara. Ana guys kinadaghanan samot na og na pay mga estudyante. Sa una anak manggidit kasagaran manggidit maikag na laman kay sila mga kanita kakuha so nga masumangil na naman pa ko dito jogging wala na gusto unya napo diha makita ninyo ang mga barko unya diha sa likod sa Kiupsi naa diha ang pantalan daghang view baya dito unta guys galing kay kanila laging lockdown lugos na takadong adto nagpantalan nindot ko nung taisuroy adto usahay guys basta taob guys magbangka-bangka mi diri dito mo na moabot mi dito murag ug badyaw ani murag ug mangingisda kung pagulingaw magbangka-bangka mi diri kauban sa among kaborbit sa una napagod kaborbit no sa karon pero dili na mi kayo close kay iza na amo na guys unya taud-taud mo taob na ni mudag ko na ning tubig sa una guys pag pilmiro no diri kuan sige mig panginhas kay nabaguhan lagi kay pag dagat dawa bay dagat sa mua kay may dagat sa katigbian nga wala man di dagat may sapa wala nabaguan may napagtong jud intan kog taman kay sige ra naman kog ligo sige ra kog ligo mura na kog nabuang da manginhas bisag unsay among buhaton manghagkasag pakasudan moto guys makasudan ba pumi og magugi ka diri sa dagat kay wa kay jamo-jamo ka kwarta basta kuan lang kag manginhas na lang ka diri na ay mga kinason ay mga kasag basta magugi na laman jud ka kuan ka makakaon ka so karon si kinani dutan jud ari kay kanang hangin unja dili pud kayo init ro panahon na tara guys unya taw-taw mudong ko ana sa galeriya kay sana is lagi follow up lagi ko sa is ato na laman ning buwan ato follow up po na hi guys mo balik na din ko sa boarding house ron kay maligo nako ikan mo lang ba maligo nako karon kay mulakaw nako taud-taud kay labong landong na din na kanang hago lakon kay kapoy magudog init so mo to guys mo ni ang view so daghang salamat sa mga mi-subscribe sa gamay pagod kayo ang mga subscriber salamat day kaayo kay